The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 23 verse 1 says, The Lord is my shepherd, I shall not want. Verse 2, He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. Verse 3, He restores my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Verse 4, Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Luke chapter 9 verse 23, And He, the Lord Jesus Christ, said to them all, If any man will come after me, let him deny himself, take up his cross daily, and follow me. 2 Timothy 1:12, For I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. 2 Timothy 4:7-8, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but to all who have loved His appearing. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung napaba kita mga sala o kini mahimong babag kung dili nato kini isugit ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 nagatugon kanato. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, ako kalang tawgon o naghigala, kay dili ka pa man magtotoo, because you are still an unbeliever. Aron ika mahiluna nining atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, o ikaw makasud sa plano sa Dios, gikinahanglan ang imong pagtuo, pagdawat sa pulong sa Dios nga nagatugon. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 31. Also Acts 4:12 nagaingon, Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom, magandam tas nung kaugalingon, aron kita mahiluna nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimong unestanan sa imong hatag ka namo og lugway ni namong kinabuhi. Imo pa kami gipabuhi hangtod ni gayuna, nagaginawa pa kami kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o grasya. Dili kami takos gani mabuhi pa. Pangumikan kay ikaw na pa'y plano sa mong kinabuhi, mao nga kami gipabuhi mo pa o nagpadayon nining among adlaw-adlaw nga buluhaton sa pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami o Dios nining among
tun-an aron kami makakaton pagdugang sa imong mga kamatuoran. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga higala, kaninyong bag-o pa nakasugod nining atong adlaw-adlawng Bible study. Welcome kaninyong tanan with open arms. We warmly welcome you. O kaninyo usab nga mga igsuon diyan ni Kristo, aniya usab kita. Salamat sa Dios nga nagausa ug nagauban usab kita. Okay, aniya kita magadupot sa atong tunanan, practicing our Christianity. Ang ato nga hingnon ta pagbansay sa atong pagkamagtotoo, our Christianity must be practiced. Okay? Dili lang kay sa pulong kay you're a Christian, kay wa man kini kapuslanan if you're only a Christian by name and you're not practicing it. So, may kapuslanan. You can have all the names being a Christian pero wala ka hiluna o matunong sa kabubuton sa Dios. Okay. Now, ato ipadayon katong atong ibiyaan kagahapon. Una sa tanan. Mungutan na rago ko nimo. Labi na kanimo nga bag-o pa nakasugod nini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mungutan na ko nimo. Ana ka ba'y katuyuan o tumong sa kinabuhi? It's a very important question. Ana usa ka bantugan nga mananambal. Nagaingon ang siyensya sa medisina makatabang sa pagpataas sa atong kinabuhi. Apan dili kini makatubag sa pangutana unsa may hinungdan sa kinabuhi o katuyuan. Basta? Now, dili gyud makatabang sa pagpataas sa atong kinabuhi. Kay ang mga tao nga way kalipay sa ilang kinabuhi, nagaingon sila nga wa may tinuod yung katuyuan sa kinabuhi ba? Mao na ilang isulti. Kay kini sila inunta na ay pagka-desperado, way kahulugan na ilang kinabuhi, wa sila kalipay. Now, you see, ang tao kanang muiskwela, okay? Muiskwela aron makaangkon o kabangkagan, okay? Education. So, human niya sa iyang pag-eskwela, graduar siya sa iyang kursong gikuha, unya, human siya graduar, makatrabaho na siya, unya, higit sa job, kita siya trabaho, unya, magtrabaho na siya, unya, human niya na, sa may sunod, maminyo. Unya, human siya kaminyo, mupalit na sila gbay, kaya na naman sila panimalay. So, human sila makapalit og bahay, na sila their own family. Sa may sunod, mo retire, di ba? Ini ka human sa pag-retire. Kung sa may sunod, mumatay. You see? Is this all there is to life? Manang mangutana ko ni mo, ba gyud kini ang anaa sa pagkinabuhi? Now, ang tinuod, gibuhat kita sa Dios o gibuhat ang tao sa Dios o buot niya sa Dios nga ang tao makapanag-iya o pakigambitay kaniya, fellowship. Kay ang tao ana may katakos alang sa pakigambitay sa Dios. O ana apod siya kanang kaugalingong kabubuton ang iyang ability and freedom to choose. Pagpili. Now, in all of life, there is nothing more wonderful than to discover
peace, kalinaw sa Dios. Now, na ay katarungan ako ang ihatag nimo. Na ay una nga katarungan. Og to this discovery is realizing ang atong pagkaamgo nga ang Dios anay plano sa atong kinabuhi. Ang iyang plano nga kita makapanag-iya og kanang mabungahon nga kinabuhi, abundant life. Og mas mapuslanon kaysa pagsinati og kalinaw diha sa imong kinabuhi diha sa Dios. Kaya ang Biblia nagaingon man, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Ano man na sa Juan 3:16. Unya diha sa Juan 10:10 nagingon sa miyanhi ako aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagpakabaton niini sa madagayaon gayod. Kay plano man sa Dios nga makapanag-iya kita sa katuyuan sa kinabuhi. Ngano man kasagaran sa mga tao karon wa may kalipay, wa may kalinaw. Why? Why are most people not having happiness and peace? So mao ang ikaduhang katarungan mo nga ang pag-amgo nga naay suliran nga gitubang tao. Unsa man ni suliran? Ang pagkahimulag. Nahimulag man ang tanang tao gikan sa Dios. We have to acknowledge the problem of man, separation. Nahimulag ta. Ngano mang nahimulag man ta? Gumikan sa gibuhat sa una natong ginikanan. Si Adan ug si Iba na kay nangalaglag naman sila. Originally, ang ilang mga ngan, Ish o si Isha, karon nalaglag naman sila. You see, paminaw, God created man in His own image and gave him a purpose for life. Giyatagan ang tao o katuyuan sa kinabuhi. He did not make him as a robot to automatically love and obey Him. Wala. Gihatagan ang tao og kabubuton og kanang kagawasan sa pagpili. Apan, unsa may gipili sa tao? Pipili man ang tao sa pagsupil batok sa Dios and to go his own willful way. Now, man still makes his choice karon. Ini nga itong panahon. O kini nagaresulta sa pagkahimulag niya gikan sa Dios. Kay tanawar gud ang tao makasala. Ang Dios balaan. Ana ay gap o na ay unsa bay gaps binisaya. Na ay ingnon ta separation, gap. Okay? Maglisod na mo binisaya niya na. Okay. So na may pagka putol ang tali sa tao o sa Dios. Okay? Kaya nga naman, Roma 3:23 nagaingon mga tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug ang silot sa sala mao mang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Pinagi kang Ginoong Jesucristo nga atong Dios o Ginoo. Romans 6:23. For the wages of sin is death. Ang tao sukad pa nagapaningkamot sa pagpangitag mga kasulbaran sa mao nga suliran. Wala. Why mahimo ang tao? Besag unsaon niya. Wala gyud. All without success. Kaya ang tao magsasala. Ang Dios balaan. Tanawa, anaas taliwa. Gibuhat sa tao ang pagbuhat ng mga mayong binuhatan, pinagi sa iyang relihiyon, sa iyang mga filosofiya, iyang moralidad. Wala. All without success. Ang tanang mga paagi, pakyas. Now, there is only one remedy
for this problem of separation. Usar yun kasulbaran ni ining o solusyon sa maong suliran sa pagkahimulag. Step 3, unsa man, lakang, ikatulong lakang, mao ang atong pag-ila sa kasulbaran sa Dios. Recognizing God's remedy. Unsa man, ang krus. Ang krus. The cross. The Lord Jesus Christ is the only answer to this problem of separation. When the Lord Jesus Christ namatay dito sa cross, iyang gibayra nagsilot sa atong mga sala ug iyang gibutangan kini og taytayan ang gap pagkaputol gikan sa tao gikan sa Dios. Man is sinful, God is holy. Christ is right there in the middle of it, ang iyang cross. Ug diha ganis 1 Timoteo 2:5 ngadto sa 6, for there is one God. Di man there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Na bitaw si Ginoong Kristo nagaingon dis Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisag usa, walay tao. No man comes to the Father except through me. For God demonstrates His own love for us in this, nga samtang kita mga makasasala pa, si Ginoong Kristo na matay alang kanato. Roma 5:8. So ang lakang, ikaupat nga lakang, mao nga ang tubag sa tao ni ining maong stimulus ingnon ta. Man's response should be faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Trust the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. So, are you here? Dinhi, ikaw sa pikas nga bahin, sa uwang bahin, ikaw tao. Okay? Naay sala, naay pagkahimulag ni gikan sa Dios, naay imong kanang pagbati og sad-an, your guilt, ug wa kay tumong. Naay frustration, or ngadto sa Dios, tanawang Dios, ana siya nagaandam siya sa iyang pagpasaylo, ana ay iyang kalinaw, ani ay iyang madagayaon nga kinabuhi ug naay kinabuhing dayon. Na sa John 3:18, whoever believes in him is not condemned. Ana, but whoever does not believe stands condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. John 3:36, whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life, for God's wrath remains on him. Karon aduna ka bagyoy ligong katarungan nga nung di gyud ka mo salig kang Ginoong Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Is there any good reason why you cannot trust in Him as Lord and Savior right now? Naman is 1 John 5:12-13. He that has the Son has life. Ikaw nga na nag-iya miangkon sa anak ka na kinabuhi. He who does not have the Son of God does not have life. I write these things to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. Busa, tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Mawala na akong gipahinumdom kanimo nga kung ikaw dili pa magtotoo. Di man nilang yun The Bible way to heaven. Number 1, admit you are a sinner. For all have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. Kaya nga naman,
No one is good enough to go to heaven on his own merit. No matter how much do, we still come short. Diba, nina? Nga ikaduha, ang atong pagkaamgo nga na ay silot sa sala, na ay kanang utang sa sala. For the wages of sin is death, Romans 6:23. Just as there are wages for good, there is punishment na ay silot for wrong. The penalty for our sin is eternal death. Dito sa dapit nga gitawag sa kadaghanan og impyerno, linaw sa kalayo. Busa, tumo ka kang Ginoong Jesucristo nga siya namatay, gilubong og misaka sa ikatulong adlaw, rose again for you. Alang kanimo, ana sa Roma 10:9, that if thou shalt confess with thy mouth ni Ginoong Jesucristo, thou shalt believe in thy heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved. Busa, sumalig ka, tumuo ka, kang Kristo lamang nga imong manluluwas. Romans 6:23, but the gift of God is eternal life. Na, kinabuhing dayon, pinagi kang Ginoong Jesucristo, nga atong Ginoo. Romans 10:13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Na, ang kinabuhing dayon, gasa kini, purchased by the blood of Jesus, and offered freely. Kanang way bayad, libre kini, offered freely to those who call upon him by faith. Pinagis pagtuo. Anyone who believes, matuo kang Ginoong Jesucristo, will be saved forever, hangtod sa kahangturan. O kining pagkaluwas, being saved, is a one-time event. Kasabot ka? Okay, now, padayon tag hisgot ni ini. Mahimo nimos pagtuo sa Dios apan di kaluwas. O magkamahingang hanya na. Are you shocked? Mahimo nimos pagtuo sa Dios. Kadaghang nga tao nagtuo sa Dios apan dili luwas. Paminaw. Matud pa sa Biblia, maura may atong patubagon ang Biblia. Di man tagatubag sa atong kaugalingong kanang pangatarungan. Ang Biblia nag-iingon, ang isyu sa kaluwasan mao kini. Unsa may imong una-una, bahin ni Ginoong Jesucristo. Nas Mateo 22:42. Mituo ka ba kaniya? Bueno, naidaghang mga tao nga moingon og nagtuo man kog Dios. Apan ikaw nga nagsulti niya na pangutanon ta kanini, modawat ka ba nga si Kristo namatay, agig puli alang kanimo? Nagtuo ka ba nga wa kay sarang mahimo sa pagluwas sa imong kaugalingon? Nahibaw ka bang ubos ka sa kapungot sa Dios, under the wrath of God? Kaya ang Biblia nagaingon man diha sa Juan 3:26, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang di mutuo sa anak dili magatilaw kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. Ang pangutana dili nga nagtuo ka ba nga naay Dios, dili ni. Ang pangutana mao nga mudawat ka ba nga ang kamatayon ni Kristo usa ka pagpuli nga kamatayon alang kanimo. Kay paminaw gyud ni pagayo. Kundi ka mo dawat nga si Kristo namatay ingon nga puli kanimo, di ka luwas. Nakadungog ka ba? O magkamutuo nga siya ang puli kanimo. Nakadungog ka niya na. Higala, dili ka makaadto sa langit. Ingon niya na kayano.
Okay? Mahimong maluwas ka bisag pila pa imong panuigon o pila imong edad o sa bisag asang dapit. Ang pagkatao pag-usab, being born again, way labot ni ang edad sa tao. Wala. Mahimos pagpagkatao nimo pag-usab sa edad nga 7 ba, 47 o ka 77 anyos. Well, bahin ka na ako ang akong adlawng tawhan Abril 20. Apan Hulyo 22 ako na tao. Kasabot ka? Ang Hulyo 22 ako na tao. Ang una kong adlawng natawhan, my first birth, ang adlaw nga ako nahimugso. Physical minti, migawas ko sa tagwangkan sa akong inahan mo to unang kana adlaw nga tawhan. Ang ikaduha kong adlaw nga tawhan, my second birth, spirituhanon nga adlaw na tawhan, mao ang adlaw nga ako na tao pag-usab. Dungog yun nako ang pagkasayod sa akong tukmang pitsa sa akong ikaduhang pagkatao, sanglit. Nahitabo man sa nagpanuigon pa ako 38 anyos. Og di ko malimtan katong bililhon nga gutlo. Naibawa ka magkanusa ang imo ikaduhang pagkatao. Di tingali nimo may bawaan ang saktog yung pizza. Di man pud kinahanglang may bawaan nimo tungod kay nasayran man kana sa Dios. Apan gikinahanglan nimo ang pagpakatao pag-usab kung buot ka nga magkinabuhi sa eternidad dito sa langit. Nagkasabot ka? Now, ang 1 Juan, Kapitulo 5, versikulo 1, nagasulti nini. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Now, diya gani tao nga na tao pag-usab sa duwa nga kaliguanan, bathtub. Okay? Mao na akong pag-ubas binsaya. Bathtub, duwa nga kaliguanan. O, tinuod na. Dito tong tawhana sa bathtub, sa dihang iyang gituan si Kristo ingon nga manluluwas. Dito siya matao pag-usab. Kaya di manggod mo balik kung diin kang lugar na maluwas. Samtag yun na. Ang mainungdanon mao, nga imong sundon ang mando sa Dios, nga imong tuuhan, nga si Ginoong Jesucristo namatay isip puli alang kanimo. Tungod kay si Jesucristo, mao may mibuhat sa tanan dito sa krus. Iyan ora ang kaluwasan o kini mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Samtag yun na. Matod pa sa mga buhat 4:12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhis kalibutan wa nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanato. Ayaw na nakalimte. Acts 4:12. Nya. Okay. So akong ihatagan ning empasiya nga pagtuo lamang kang Kristo lamang mao nay kaluwasan. Dili ka maluwas pinaagi sa dili nimo pagpakasala. Ana manggoy uban nga ang ilang pagtuo nga kung makasala dili sa maluwas. Naibaw ka bagsi bisag kinsay makabuhat og sala. Kitang tanan. Yung mga makasasala mantang tanan. Ang mga Kristohanon makasala. Ang mga dili Kristohanon makasala. Ang tanang tao makasala. Gusto? Kaya gisulti dias mga taga Roma 3:23 lagi. Ako na lang ding ibutang aglagi. Kaya ako na mo kuning gikutlo ganiha. Ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Bisan pag nining higayuna ang matag usa ka tawo dinhi sa kalibutan muhunong sa pagpakasala. Karon iinig yung higayuna mismo. Muundang kinta og buhat ang sala. Ug wa na gyoy magpakasala. Imposible na. Nasabot ka? Imposible.
Apan ibutang ta lang nga may tabo ka na. Bisan pag may tabo man galing na nga lagi imposibleng may tabo, bisan pa niya na wa gyoy mahiduol ngadto sa langit. Wa gyud. Abigon nimo. Ang sala di mo iisyo. Dili na isyo ang sala. Kay sa kaluwasan God, way labot ang sala niini. O ang pagkamaing tao o pagkadaotang tao ay labot. Ang bugtong issues kaluwasan ay unsahan. Mungutana ko nimo, unsa magyoy bugtong the only issue sa kaluwasan. Paminaw. Bahin unsa may imong una kang Kristo. Mao na ang pangutana. Ang issues na sa kaluwasan mao kini. Unsa may imong una bahin kang Kristo. Naraban na sa Mateo 22:42a. Paminaw. Dili mo bali sa Dios kung unsa ka buutan o pagka-moral sa usa ka dili Kristohanon. Dili. Di mo bali. Pwede niya pagka hinimbahon, matag Domingo, Sunday school, sa matag semana, mahimong magdiniyo siya basa sa Biblia, adlaw-adlaw. Pwedeng mutabang siya niya itong mga tiguang nga mulabang sa daan. Dili ni mao. O tingala, dili mangupyag tests, dili mangawat bisag usa ka sentimo, dili mamakak, bisag gamay. Why bisag usa ni ini mga maayong buhat ang makaluwas niya. Wala o wala gayon. Sabta gina. Inoon, ang pagkamaing tao o pagkabuutan, alam doon man, dalaygon man. Diba? Tinood na. Kinahanglan man gyud nga ikaw magmaayong tao, apan ang pagkamaing tao lagi, dili ni tikit ngadto sa langit. Ang pagkamayang tao, dili makaluwas nimo tungod kay ang mga dili Kristohanon patay man diha sa kasalanan o sa sala. Spiritually dead. Ug ikaw nga magtotoo, gipabuhi ka man ni Ginoong Jesucristo, kinsa kaniadto sa di kapaluwas, patay diha sa kasalanan o sa mga sala. Episode 2:1. Matod pa ni Ginoong Jesucristo diya sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Tutuki ra gud pag-ayo ang gisulti sa balaang kasulatan sa iyang pag-ingon sa tataw. Klaro, tin-aw nga ang dalan dili usa ka dalan. Way tao ang makaadto sa langit gawas kon iyang tuohan si Ginoong Jesucristo. Sabot ka? Si Jesucristo ra ang bugtong dalan o paagi sa kaluwasan. Si Ginoong Jesucristo maoray bugtong tinubdan sa kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:12, ang mudawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mo dawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Kaya binimo, ang kaluwasan, dili relihiyon. Sabta ka na. Ang kaluwasan, dili usa ka ritual o seremonya sa relihiyon sama sa pagbautismo, 1 Corinto 1:17. Ang kaluwasan, salvation, dili kini usa ka buluhaton nga personal nga sakripisyo o pagpanaan, dili. Ang kaluwasan dili pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga dili magkabuhat og sala, dili. Di man iragud ni pag-ayo. Ang kaluwasan wa nay lain kundi pagtuo lamang kang Kristo lamang. Nakasabot ka? Sabta in taon ka na. Kaya ang Roma 6:23, kaya ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon.
Apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ug dihas Mateo 11:28 unsa man puy gisulti. Si Jesus maingon, "Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo." Na kay ang pulong nga pahulay, rest, mao ang Griyong pulong anapao. Tungod kini maong berbo, this verb anaa man sa gitawag in English og future tense, kumaabot pa, active voice o indicative mood. Kini nagkahulugan nga sa higayon sa imong pagdawat ni Kristo, ingon nga imong manluwas, mahimo mo sa pagpahulay o sa in English pa, relax. Niya na giyong higayon na, mo-relax ka, kasabot ka. Ang anapao, nagpasabot o paghatag o intermisyon o break o paghunong gikas buluhaton. Nasabtag yun na. Kung nanaalang ka na, ang pagkalikawas o pagkagawas nimo gikan sa merkados pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Ug dinhita mo padayon ugma. Ayaw yun si Piata ang sumumpay niini. O subaya lang yun kanunay kining atong pagtuki bahin niining atong pagkakristohanon. This is our topic, practicing our Christianity. Dili dua-dua ang atong pagkakristohanon. God is dead serious to His word. Di man ina. Ato ni padayon og magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong sa among pagtuon niini. Salamat sa among pagpahimulos ning matamis kay gayon sa among pagpakimbitahe sa imong mga pulong, imong kamaturan. Mao man kini ang among kinabuhi karon nga imo na kami mga anak kami sa imong plano. Salamat ni tanan nga grasya, dili kami takos ni o Dios. Dasiga lamang kami kanunay sa among pagpadayon, sa among spiritual momentum, hangtod gayon nga among makabot ang among common objective and goal in our Christian life, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life. We thank you, O Lord, for your faithfulness sa imong grasyang nagalihok sa among kinabuhi. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.